Tawag ka na to mga kaigsoonang Katoliko, mga lamdag Katoliko. Kamo mga Katoliko, inyo lang ang gihimong negosyo ng inyong mga ribulto. Kana inyong mga larawan. Maghimo mo og ribulto o larawan og inyong himuong negosyo. So, maigsoon mao na po niya atong tubagon. Ilang atakihon ang kining ato ang mamumuhat og mga maanindot nga mga larawan o ribulto sa mga santos ug uban pang nga mga larawan o ribulto nga ginahimo nila, no? Kining atong magsisilsil. Unang-una brad, unang punto diha, kining mga talento nining atong maayong magbubuhat o mga dibuho o ribulto gasa kini sa Dios. Ang Dios mao'y nagpili niini. Ang Dios mo'y naghatag niini ni anang mga tawo nga maayo kay mosilsil. Okay? Dili ni ilahang kaugalingong hiyas lamang kundi lang Dios gyud gabuti ana. Asa man nato na mabasa maigsoon. Diha sa Exodo 31:2 ngadto sa 5 nga nagingon dina, gipili ko si Bezalel ang anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay sa Huda. Gipuno ko siya sa akong gahom ug hatagan ug kaalam ug hiyas sa pagpamuhat bisag unsa. Siya maoy maghimo og manindot nga mga dibuho ginamit ang bulawan, plata o tumbaga. Ug sa paghimog mga alahas sa pagkulit og kahoy ug sa tanang matang sa buhat. So klaro kay migsuon no kini ato ang mga kaigsoonang Katoliko nga tigbuhat ug mga maanindot kay nga larawan pinaagi diha sa kahoy, pinaagi diha sa mga panapton nga maanindot nga ila kining bordahan ug uban pa nga buhat. Ang Dios maoy nagpili ni ana no sa Old Testament pa lang ang Dios nagpili na og mga tawo nga mo'y tagaan niya og hiyas ug kaalam sa pagbuhat og maayong larawan, dibuho o mga alahas ug uban pa nga buhat tanang matang sa mga buhat. Okay? So sa ilang pagbuhat brad o sis niining mga maanindot kay nga larawan o ribulto og uban pa, sama lang ni sila nga naghalad og pagampo. Unsa di ay sa ilang pagpamuhat kay lagi gihatag man kini nga hiyas sa Ginoo kanila, sama ra nga naghimo sila og pagampo sa ilang paghago no tibuok adlaw tibuok gabi kay nganuman dugay man ni mahuman kung maghimo sila mga anindot nga mga ribulto larawan dugay ni mahuman dili lang usa ka adlaw kundi bulan ang ihapon usa mahimo ang maanindot kayong larawan ug sama sa sama lang nga naghalad sila pagampo sa ilahang mga buhat. Asa nato na mabasa maigsuon? Sirach 38:27 ngadto sa 34 nag-ingon din na, mausab ang mamumuhat sa arti ug sa trabahador nga nagtrabaho adlaw o gabi sa pagsilsil sa mahalon nga mga bato. Magtrabaho sila og maayo aron mahimo ang mga bag-ong mga dibuho. Magbudlay sila pag-ayo aron mahimo ang usa ka estatwa nga sama kadako sa tawo. No? Estatwa nga sama kadako sa tawo. Ug magtrabaho hangtod sa lahom nga gabii aron mahuman ang buhat apan ang buhat nga ilang gihimo makalig-on niining kalibutana. Sa pagtuman nila sa ilang mga buhat, sama sila nga sa naghalad og mga pagampo. Unsa di ay sa ilang paghago, sa ilang pagbuhat adlaw gabi, pagsilsil og larawan sama sa kadako sa tawo, sama ra nga nagbuhat sila og paghalad sila og pagampo. So maanindot day kining mga tawo no nga sure man gyud ta nga kining mga tawo nga maayo mo dibuho, maayo nga mo kulit, mga Katoliko man gyud ni kay miyong kaglaing relihiyon supak man silang pagtulunan. So nindot kayo ang mga tawo nga nagbuhat, nagbudlay no sa paghimog mga larawan, dibuho, ribulto sama diha sa bato, diha sa kahoy, sama lang nga naghalad sila og pagampo kay lagi gasa man ni sa Dios nga gihatag kanila. So nindot kayo maigsuo no nga silang mga tawo nga maayong mo
silsil, mohimog larawan, mapalad kayo may igsuon. Kaya nga naman, sama lang po di ay naghalad sila og pagampo. So, dili lang basta-basta mga igsuon. Huwag niya, sa inyong pag-ingon nga ginegosyo, kung mao ni ay lahang talento mga igsuon, nya imao ni himo ang negosyo nila, okay ra man na, natural ra man na, kay ang mga kahoy, mga mahalong bato, paliton man po na nila. Dili man nila pangayoon. Ha? Paliton ka na mga panapton nga ilang gamiton pagburda o paghimo o mga anindot nga larawan sa mga santos, kana mga kahoy nga mahalon aron pagsilsil o pagdibuho sa maayong mga kahoy, no, diha sa maayong kahoy ilang dibuhuan, himuon nilang larawan sa mga santos, paliton man po na nila, kay wala may gipangayo ana nila. So dili nato na sila pasangilan nga gihimong negosyo, ngano man ilhaman ang talento. Kung nagnegosyo sila ni ana, gani ila man nang gipamalit ang mga gamit ni ana, wala man nila pamunita, wala na nila pangayua. Pero ang nakanindot lamang kini sila nga mga tao nga gihatagag hiyas o kaalam sa pagdibuho, pinili kini sa Dios, hatag kini sa Dios, ug sa ilahang pagsilsil sa mga mahalong bato, mahalong kahoy, sama lamang nga naghimo sila og naghalad sila pagampo. Daghang salamat.